Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni Tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Buboy, 37 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaipon nga gipalayo nako ang akong anak. Aron inyong hisabtan, ingon na ini ang mga panghitabo. Ano bang problema nimo, Aileen? Ikaw lagi? Ikaw mo'y akong problema? Unsa? Ano naman? Kay dili ka magkahatag sa tanan namong panginahanglan. Ilabi na karon nga mabdos pagyud ko. Pero naningkamot mong kuday. Sumagod. Makakaon man mo katulusaw sa kadlaw. May ka. Kay makontento naman ka anak. Ako di man. Hapit na gyud mo abot ang higayon nga layasan ni kita ka buboy. Aileen. Siya naman ang oras ay. Murag sa'yo pa man. Sa'yo mibangon si Aileen o ang amang anak. Pasig tuwa sila sa sala. Ginoo ko. Wa din si Aileen o ang among anak. Basta ko ba nilang mga butang? Wala. Tawagan ako si Aileen. Nang layas nami, ipalayo na nako ni mong bata. Aileen, ay dik buhata. Ayaw ipalayo na akong anak. Kuhaon na akong anak. Dinhira na ako si Inday. Dili pwede nga anak ni mo si Inday. Kay 10 anyos na siya. Dako ng bata. Unya, wa pagikit trabaho. Wa kay kabuhi sa bata. Maong anhin ako ang bata. Kuhaon ako si Inday. Magkuha kong abogado. Nak, dili man in taon ta makakuha og abogado. Pobre ba ya in taon ta? Pero gusto na ako makuha ang akong anak, ma. Magpangutan na lang sa gyud ta ha, kung unsay angay paagi nga dili ta makagasto og dako dong Buboy. Go. Kita ka sa post na Aileen? O man. Ngano di eh? Nanganak naman siya. Unsa? Wa man ako niya sultihin nga nanganak na siya. Ano sultihan man ta ka? Nga uwa naman kay labot. Unsa yung ilabot? Ako mayamahan sa imong gimabdos. Di na kay amahan oy. Kaya pilyado sa akong kaipon karon ang akong ipada sa akong anak. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mura ko gikuhaan og katungod ni Aileen sa duha nako ka mga anak. Pero ang nakalisod kay wa ko'y mahimo kay wa ko'y igo nga kwarta para magkuha og abogado. Mao nga nagpaubos na lang gid ko. Ug unya, Aileen, sige na. Dawat naman ako nga dili na ta magbalik pero ayaw itawag idaw na akong anak. Maluoy ka. Dili ko. Kay dili ko gusto mahibaw ang akong anak na ikaw ang iyang amahan. Kung dili ka gid mosugot, ikihat among duha sa imong laki. Kung makakiha ka. Unsaon nimo pagkiha nga tuwa naman sa laing nasod? Unsa? Unsa ito na sa laing nasod? Nilarga si Aileen gaway. Kwartaham dito yung laki. Ug may bahay sila sa US. Unsa? Sakto ni mo source sa chismis. Niya namin sa US nagpuyo. Aron dili na ka makagukod namo sa akong mga anak. O dili na ka makakihan namo sa akong pares karon. Aileen. Wa ko'y mahimo bisag unsaon ako sa paggukod kay wagi ko'y kwarta para makakuha og abogado.
Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. 10 anyos na ang among anak. Ug sa akong nahibaw-an, 7 years paubos nga ang kustode adto sa inahan. Karon nga 10 anyos naman siya. Asa gid ay angay ang bata. Mahimo na ba siya nga mupili kung asa siya? Ikaduhang pangutana. Gipada ni Aileen ang apelyido sa iyang kaipon sa ikaduhang namong anak. Kung makuha nako ang bata, mahimo ba nako nga mapausab ang iyang apelyido? Mga pila masad ang mabayad ana. Ikatulong pangutana. Kasado mi sa akong asawa. O plano nako nga ikiha silang duha sa iyang kaipon karon. Magkakiha ba ko nila bisan og tuwa na sila sa laing nasod? Ikaupat og katapusan. Unsay pwede nako nga ikasubatok nila? Dako ba ko og magaston ining akong sitwasyon karon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Buboy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw akong tingog inyong mapaminaw, it's me. Og kay tungod ako usa ka abogada, of course ang ato ang mga pagahisgutan ang akong mga tubagon, akong mahatagan og tambag ang mga pangutana kabahin sa punto legal. Pero kung mga medical na ang mga pangutanag, mga problema, Dr. Obra will always be here also. Punto legal, medical man, or mga problema nato sa mga ginadiling droga, mga psychological, emotional, nga mga pangutana, mga problema nato kabahin sa ato ang kabanay, kapikas, karelasyon, ang mga gipang ghost din ha, ug unsa pa ay namo pagdugay. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? You know, hinaot unta gyud nga nakapahuway tagtarong, naka-resta, unya, naka-rejuvenate ta, nakapaminsarta over the break. Ayaw na good mog kaguol ay kaluya. Padayon lang ta, kapoy kay trabaho karong semanahon na, no? Init pagid kayong panahon. Ay lagduyog sa init sa inyong ulo, guys, no? Padayon lang yun ta. And I'd like to greet silang Anesita Lapad Akoy-Koy, si Virginia Mapa Abellanosa, si JC Rowe o kinsa pa maning mga magpadana tog mga suwat. Salamat kayo ninyo, no? Rien Aiza Asis Bangkale, if na may mga pangutana, palihog lang, adto ipadala please sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede na ninyo ipada dito or sa kato, no? suliran_612@yahoo.com. Hello also and greetings to Arnold Cambio, kang Gia Huel. I know no na amoy mga pangutana, but please adto lang na i-address ninyo dito. And magpasalamat ko sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. Please also drop by and like The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Also like and follow DYHP-RMN Cebu sa ato ang Facebook account because dinha na nato mapaminaw ang ato ang drama. Kung wa man gani mo nakaapas sa live nato nga airing sa radyo sa kahanginan, pwede sad sa ato ang YouTube nga channel, no? Now, ingon's Father Aloy, find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Simple kayo ni, magpakatotoo tayo, guys, no? Let us not live in a make-believe world sa social media. Kana ganing ganahan na to i-project nga, hoy, hayahay ko kinabuhi, hoy, malipayon ko, hoy, nindot, unya di ay to, gadildil gasin, kay way ikaon, unya di ay to, kulatados banag asawa. Do not live in a world of fantasy, nga naman, kay way mutuon nimo, wa
Uy, tao nga genuine nga mutabang nimo. Di na to ikauwaw ug unsa ta ug asa tagikan, unsa ray atong kapasidad karong mga panahona. Ang importante wa ta mag-urong gapadayon tas atong kinabuhi, nagpadayon tag paningkamot sa limpyo ug tarong nga pamaagi. Okay guys ha? Stay true to yourself. Okay? Letter sender nato karong adlaw si Buboy, di na ko isulti ang iyahang pangan nga tinuod ug asa siya gikan, but gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. 37 years old. Iyahang mga pangutana kabahin ni sa iyang kaipon nga di na ipakita sa iyaha ang iyahang mga anak. So una niyang pangutana, 10 years old na ang ilahang anak ug iyang nahibaw-an 7 years manggod kuno paubos ang custody adto sa inahan. Karon nga 10 anyos naman siya, asa manggod siya angay ang bata. Mahimo ba siyang mupili kuno niya or mupili kung asa siya? Now, sa atong drama o sa imong gipadang nga suwat, akong nasabtan ang word kaipon, meaning to say, wa mo na minyo. Lahi manggod ang pagtratar nato sa managtiayon nga minyo ug sa kanang gapuyo lang nga way benepisyo sa kasal, no? Kay ang bata kung gipanganak sud sa kaminyoon legitimate ug ang kustodiya niya lahi no ang treatment sa balaod kontra sa usa ka bata nga gipanganak gawas sa kaminyoon ang estado mangud ana niya illegitimate. Lain pod ang pagtratar sa balaod when it comes to custody ug parental authority. Now, arita dire sa imong sitwasyon. Wa man mo na minyo ang imong anak nga 10 anyos na karon illegitimate child, no? Ang bata adto gyud na ngadto sa mama. Ang custody sa bata sa usa ka child nga illegitimate adto gyud na sa mama. Wa gyud nag-ingon ang balaod. Di man gud pareha sa legitimate guys nga makapili ang bata, no? Kung moabot nag 7 anyos pataas, no? So, ang balaod nato sa illegitimate default mama gyud. Ang papa mahimo rang naay visitorial rights or of course, no, kung magkauyon lang gyud, no, ang managtiayon ang mamag papa nga pwede karon adto sa papa, most of the time adto sa mama, or kung sa ilahang amicable nga arrangement, of course di man ta mudi ana, wa man pud mudi ang balaod, wa man pud nag-ingon nga di pwede. In fact, that is also encouraged, no? Kay mao man ay makaayo pud sa bata, but the law is very clear, no, na maski pag mupili siya unless no adto gyud sa mama, unless mo na akong giingon musugot ang mama or atong mapakita nga dili gyud ikaayo no sa development sa pagpadako sa bata nga magpabilin siya ngadto sa poder sa iyahang mama. Kay kung bisan illegitimate pa na ang bata, kung di makaayo niya ug ma-prove po na nato, makuhaan sa gyud og parental authority ang mama, pwede gyud nang mapunta ngadto sa papa. But we'll have to prove it, no? Kaya that is a matter of exception compared sa general rule nga adto sa mama. Ikaduhang pangutana. Gipadala ni Eileen ang apelido sa iyahang kaipon sa ikaduha na mong anak. Kung makuha nako ang bata, mahimo ba na kung ipausab ang iyang apelido? Mga pila man sad ang bayad ana, agoroy. Kadakong sayop aning Eileen, kaning iyahang gibuhat, nga gipada niya ang apelido sa iyahang kaipon, ngadto sa ilahang inyong ikaduhang bata. I don't know, gipada niya or girehistro gyud niya nga pagsuwat sa birth certificate ang ngan gyud sa imuhang sa iyahang kaipon ang gibutang as papa, kay dako gyud nang kasaypanan, kay perjury gyud na. Daan na bi ako nasikig pasidaan ninyo guys ha, nga dili gyud ta pwedeng magpataka og suwat og mga detalye sa birth certificate nga sayop or dili tinuod. Kanang birth certificate sinumpaang salaysay na, inig-submit nimo ana, but pasabot inig notaryo ana, nanumpa mo nga ang kana tanang detalye tinuod, including kung kinsa ang papa. No? So ang akong pangutana, ang akong i-assume ani sa imong pangutana nga ginamakak gyud siya sa birth certificate sa inyong ikaduhang anak. Ang iyang gibutang
nga papa dili ikaw kung di siya imuhang iyang kaipon. Maunang ang gada sa apelid, ang gida nga apelido kay ang kana sa iyahang kaipon, no, kay di man na makada og apelido kung wa gi acknowledge or gipermahan ang acknowledgement of paternity sa likod sa birth certificate, no, kay kung way ngans papa or maskig na ay ngan pero wa mo pirmas luyo, dili man na makada ang apelido sa lalaki, no, maskig imo, maskig sa iyang kaipon kung way na mirma ninyo didto sa luyo. No? So, ang akong giaso nga mao ni, so kana dako gyud ng bakak on the part ni Eileen og sa iyahang kaipon. Pwede na nato ipausab pero kung nasubmit na mo file gyud tas korte kay maapektuhan man in taon ang estado sa bata. No? Ug ang identity sa bata. Korte gyud ni murag I think dini pwede administrative lang unya dangerous pa kaayo ni kay basin ma-file ni perjuris Eileen ug ang iyahang kaipon kay di man mao sayop man ha. Muna guys, I will always remind you di jud ko mapulan balag pila na ni katuig ang ato ang programa kay gani na among gyud gihapon tay madawat in town oy nga mga suwat ug mga pangutana kabahin sa mga sayop ug dili tinuod ug bakak or inaccurate nga pagsuwat sa birth certificate. So di kita undang ani ha. Bawal di jud ko mapulan og remind ninyo nga ayaw mo pataka og suwat ug mga detalye sa birth certificate nga dili tinuod. Ikatulong pangutana, kasado mi sa akong asawa ug plano nako nga ikiha silang duha sa iyang kaipon karon. Makakiha ba ko nila bisan ug tuwa na sila sa laing nasod? Yes, if because you'll have to prove and allege nga dili siya ang tinuod nga papa sa ikaduha ninyong bata. We will have to prove nga ikaw gyud ang papa unya na makak siya sa birth certificate, no? So, kana pwede nato silang ikiha dihang dapita, no? Kay of course luoy pud ang bata kung mauna ang nahitabo niya nga nasayop ang iyahang identity. Pada ta makakiha not for perjury but simulation of birth. Specific kaayo ang revised penal code sa crime, no, nga atong pwedeng ipasaka ngadto sa usa ka tawo nga mamakak sa birth certificate. Mo na simulation of birth. Hala mo. Ikaupat, ug katapusang pangutana, unsay pwede nako nga ikaso? Batok nila. Dako bako og magasto aning akong sitwasyon karon. Now, kasong kriminal man na, of course, you will need the police and the prosecutor's office para mutabang kay sila may mo file ana og kaso, no? You just file the complaint. Maybe you might need the assistance of a lawyer para lang mutabang og draft sa affidavit complaint nimo para makihaan sila and mag-guided ka kung unsang mga dokumento o papilis ang need natong i-attach to prove nga ikaw gyud ang papa ug namakak sila didto sa birth certificate, ha? Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Iver Tudaso, dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawag lang ko sa pangalan nga Amyon, 59 anyos. Taguan na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ubo. Aron inyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bayam yun! Oy, bay, ni amalagi ka. Zaman ganahan ka nga mo duwag basket. Nga naman. Dunay liga karon sa itong barangay. 40 edad pataas. Unya, kuwang may usara ko. Para makumpleto bang timba, usaray kuwang. Naman. Sige. Game ko na. Unya, unsa man ha? Libre na uniform? Oo, libre kayo. May sponsor. Kana. Sige, duwa ko. Sige, ako sila inon ha.
Basta apil na ka. Sige, bay. Bay, tara. Ato na ta. Ha? Oh, karon na dito atong duwa, bay. O karon na. Ano ba di ko magkapahibaw di mo? Wa, bay, uy. Jesus, naglain na ba niya akong lawas na? Uy, ayaw na bay. Dapat na ka perme. Angay nga na ka para mas ligo na atong team. Ha? Mayo ba ikaw mo duwa? Ay, sus. Sige, sige, bay. Tara! Amyon, ikaw yung point guard, ha? Ikaw mo sit sa duwa. Sige, coach. Ikaw tulits, ikaw ang sintro, ha? Ikaw yung core sa dipinsa. Okay? Oo, sige coach. Ako'y bahala na. Okay, sige. And 3, Team Landers. 1, 2, 3. Team Landers! Ay, kapuwi ito eh. Good job, bay. Hindi mo, milabaw kita sa top score. Salamat, bay. Pero, dili na mo kumpiyansa. Giubo ka, bay. Lain mo dito yung lawas, no? Okay na ko, bay. Half time na. Makaya rin eh. Oh, sige, bay. Mayo noon. Basta ing na lang yun si coach ha, nga di na makaya. Aron nga, makuha nga, masaban ka. Sige, bay. Oh, sabay! Tagpuan tira! Dito mo kumpiyansa! Oh, coach! And 3 Team Landers! 1, 2, 3! Team Landers! Yes! Daog ta, bay! Ha? Congrats! Lagi, bay. Yaw ka lang ba? Bay, Oh, Amyon! Naro ka? Ulus pa rin ka? Usa ka? Oy, Amyon! Amyon! Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ang gibati kong ubo pagkahuman yun sa among duwa. Ug nakuyapan ko. Gidali kog daa sa mua, pero wa ko ladad sa ospital. Ung ambot lang kaha kung ano. Ug unya. Pa? Pa? Kuyawan ako ni mo. Uy, habi na kong naunsa sana ka. Naunsa man day ko dak. Ay, nakuyapan ka pag human ka din yung tuwas basket. Unya, gidali ka nilag dadin he. Mao ba? Buong bitaw ko nila nga nung wa kanila gidiretso sa ospital. Nga emergency na rabat to. Ambot lang pud nak. Siguro wa pud sila kwarta para igasto dito. Bisa na pa, uy. Basta emergency na gani, editsyo na gina sa ospital. Ang kwarta makit-an na, pero ang kinabuhis tao usara. Nak. Kadiyot pa magkuha sa tubig pa. Sige nak. Salamat. Pa, nagsige na lagi kita ubon mo. Unsa ka kung magpa-check up na lang kita. May edad na rabain taon ka. Si Bako niya kung sa mahitabo ni mo. Sa umasa nato sa pagpa-check up nak nga wa magkutay kwarta. Pa, ano lang gud ako na hunaagod. Mangita ko paagi para madata ka sa doktor. Sige nak, pero puhon na lang ha. Pasin pa din, kabayor ako ani. Yak! Tangan ka! Maglisod kong ginawa. Ansa? Pa, padadata ka sa ospital pa! Pila naman ni Kasimana ang imong ubo? Magduha na kasi manda, Dok. Okay, sige ha. Magpa-laboratory ta, then x-ray. Sige, Dok. Yan ako ang imong result. Og, normal raman ang imong laboratory. Ingon man ang imong x-ray. Mau ba, Dok? Pero, sige lagi kong ubo. Hatagan na lang tikag antibiotics ha. Unya kung dili gani mawa, balik ka lang ko din eh. Sige, Dok.
Tungod sa kagrabe sa kong ubo, nagpa-check up na lang ko, kuyog sa akong anak. Unya, pag laboratory na ako, normal raman kuno ang tanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa dihang nagduwa mig basketball, kapoy na daan ang akong lawas. Unya, pag human og duwa, nakuyapan ko. Unsa may hinungdan nato nga nakuyapan ko? Tungod ba kay giubo kong kalit? O tungod na ba ni sa akong pangidaron? Dili nagahamayo nga muduwa pa kog basketball. Ikaduhang pangutana. Sige kog ubo. As in gahi na nga ubo. Unsa makahinungdan ani nga dili man unta ko manigrilyo o abusado sa kong lawas? Ikatulong pangutana. Mato sa doktor nga normal na kuno nga akong laboratory o x-ray. Angay ba ko malipay sa giingon sa doktor? Wa ka siya masayop. Kaya hantod karon giubo lang gihapon ko. Ikaupat og katapusan. Nagduda gihapon ko ra sa resulta sa laboratory. Kay hangtod karon, wa gihapon mawa ang akong ubo. Angay lang ba nga magpasikan opinion ko? Asa masad nga doktor ko moadto? Palihog, tabangid tambagi ko. Kini ang akong suliran, amyon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, yana sa ko, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema. Kaya usama na ko ka, medical doctor, sa psychiatrist, o sa ka, drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong mangkutlong nga pagtulunan ni kada adlaw mo kini nga, it is okay to feel weak. It does not mean you have failed. Siyempre, kung disappointed ka, maluya ka, pero no retreat, no surrender. Do not give up. Keep on fighting. So, balikon ako, may ng tao nga humble, mapaubsanon, pero sa imong pag-humble, o mapaubsanon, o tamakan na imong liog, hindi na kaginawa hapit, di na namayo. Di na po kumutuo niya na. Okay, so ang atong magtatampo ko na lawa si Amyon, 59 years old. Nagbutang ang iyang address, may paminaw ni Robert ug Marian Dinopol. Pero may kuno silang maminaw sa matang nag-drive. Hinahinay lang driver, Dr. Dinopol. Kani chief of hospital ni sa St. Anthony Hospital diya sa Mambaling dapit. Makauban ako sa Psycher, musta, itong mga gwapa diya nga mga admin ug mga nursing staff ug diya sa Brotherhood sa Nicholas Health Center. Naot nga okay ra nga tong kinabuhi. Unang pangutana ni Amyon. Sa dihang nagduwa mig basket. Kapoy na daan akong lawas ug may ubo ko. Unya pag human og duwa nakuyapan ko. Unsa may hinungdan adto nga nakuyapan man ko. Tungod ba sa akong ubo o sa pag pangidaron? 59 yung edad, Amyon, ha? Dili ka maayo nga magduwa pa kong basket. Ayaw na ng basket, Amyon, no? 59 na yung edad. Dama na lang siya og chess mong duwa. Di bitaw, you can play pickleball kung may mo. Ayaw na ng basket, grabe sa kayo. Parihaman siya ka sa akong kaila sa naga nga muduwa gipog basket sa sinta na kapin. So, kaya pa man do, kaya lagi. Pero di nagi pa sa una nga 20 pa tong edad. Ako sa una, backyard athlete man ko. Barangay athlete. Duwa kog basketball. Nung ganit nga, baryo-baryo basketball. So, sugot og way paniud tuhay. Batanon pa, teenager. Pero, senior na ka, magduwa kog basket, di na pareha ang imong stamina sa mga batanon pa. Narabay mga fast break, pirmi nga, di pa ganit ka abot sa pikas, balik na po kag dagan. Ang lisura ng basket. Ang arang pag-tennis, kay mga pundo-pundo pa ka. Si Jerry Nadila, Colonel Albisa, si Dr. Colonel Virgilio Sinisa, duwa pa man, John Oy, Lulong Bantilan, kusog pa kayo namang tinis. Sobra naman yung 59. Pero dahil na maayo. Kay ubo-ubo pa ka, siguro napakay problema sa imong baga. Ginawag patches sa x-ray ka, Amyon. Kung man magbutag tagadiin ka. Di na maayo ang basketball nimo. Ay kung di po kumingon nga ayaw nagkuag sports pero other form of sports. Ako bitaw, tennis player man ko. Dugay panahon.
Usay pildi, usay daog. Wala na, wag yan. Di mo, makadaog permi. O sa tanang higayon. Di naman kayo ko kaapas bola sa tin. Yung ship na kong pickleball. So, okay naman yung pickleball. Kaya siya yung gukdo ng bola. So, advice na ko mo, kahit mag-pickleball ka, yung duwa ta. Ayaw na ng basketball. Eh, kuhan kayo na. Paspas kayo ang dagan na. Minagangi mong kontra mga teenager. Sunod nga pangutana. Sige kong ubo. As in, gahi na kayong ubo. Kung sa mga hinungdan na ni. Nadili man ko manigarilyo, abusado sa laban. You might have some infection or pneumonia or na kay chronic obstructive pulmonary disease, no? Patanaw kag pulmonologist, no? Adult pulmonologist. Patanaw ka. Chest x-ray, binakabisik. Tanaw kung klaro pa ba ang imong configuration sa imong baga. Dili man lang bot pasabot kay tuod ka dili ka manigarilyo nga dili ka ubhon. Kay posible na simbako lang na kay pulmonary tuberculosis, no? That is possible, ha? Kay kini bang magkaanam ng edad medyo ang resistance sa mga kagaw din na pareha sa mga batanon pa labi nagdili ka kumpletong immunization mo na akong kaistorya dili lang tungod kay manigarilyo ang usa ka tawo nga ubhon daghang mga hinungdan ay mga allergy sa dust sa mga pagkaon o naay infection labi nagnanay plima labi nagyog na kay hilanat ha alarming na siya nga there is an infection going on. Sunod nga pangutana, matod sa doktor, nga normal kuno ang akong laboratory o x-ray. Angay ba kung malipay sa giingon sa doktor, wala ka siya sayop, kay wala man yun maayo ang akong ubo. It doesn't mean nga normal lang imong x-ray, nga dili nakaubhon. Kaya pwede mag-normal imong x-ray, nga naka-infection, naka-pneumonia, or naka problema sa imong upper respiratory tract. Tutunlan dapit. So, magpa-kuan ka amyon, magpa-blood testing, ha? Tanaw nuga by taas nga WBC count ang imong dugo. Kay kung taas, bot pasabot, there is an infection going on. So, you may take anti-tussive medication or cough syrup, yung plema. Then, you may take antibiotic kung naanagikuan. Azithromycin man tayo akong iinom kag nang giubo ko. Naayo naman sad. Mahal-mahal lang, pero effective siguro din ako. Na mga baratong antibiotic, mga pisilin, amoxicillin, tetracycline, bro. Dugay-dugay, ligipon maayo. Ay mga tambal nga epektibo gyud nga dali ra maayo ang dali ra mapatay ang kagawa, ha? Sunod nga pangutana. Nagduda gyapon ko sa resulta sa laboratory kay hangtod karon wala gyapon mawala akong ubo. Angay lang bang magpa second opinion ko asa ko muadto nga doktor. Yeah, adult pulmonologist ang imong duolon. Taga diin baka wa man sad nimo gibutang taga diin ka. Adult pulmonologist ang imong duolon para nga masuta kung naabay inunta problema ang imong not only ang imong baga kung dili ang other parts sa respiratory tract. Kay daghan bayan ang mga agian sa hangin. Gikan sa ilong, paingon rin sa tutunlan, hangtod maabot sa baga, o daghang mga klase ng inungdan nga nung ubuhon ka, dili lang kay aso sa sigarilyo, kung dili pasig allergic ka, o basin o naay nakabara dihang simbakol ag lesion diya sa imong respiratory system. So inaot nakasabot ka sa kung explicar nimo amyon, adult pulmonologist ang doolo nimo. So, once again, ako si Dr. Rene Obra with Dr. Eileen Batahan. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga RMN program. Taas katag rating din sa itong lugar. Okay? The best radio drama program nationwide. Ako ginagbalik-balikon. Kaya may ganahan sa kumaminaw na lang the best radio drama program nationwide. Okay, so until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna.
ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirulcia, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lita, 34 anyos, minyo ug may upat ka mga anak. Nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kamanghurang anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang ako pa lang ni siyang gimapdos. Ingon ining mga paghita ko. Wow, mabdos na sad ka, Day. Uy, Day. Wow, congratulations, Day. Thank you, Day. Uy, Nya, kapila na gani na nimo? ikaw pat na ni. May ligang tagpapay na ni. Uy, wapagit ko'y babay. Uy, Bitaw sa. Sige lang, basta hindi agihatag na nakaron. ay, may mata. Baby. Okay ra ka diha? Excited na kay si mamang mo gawas ka. Unsa ka? Babae ba ka o lalaki? Day, sige magkukagikap sa imong tiyan diha. Ako lang istoryahan dong, uy. Excited na kay ko niya. Ug mas labaw kung excited kung lalaki ba ni siya o babae. Kaya kung lalaki lang gihapon. Oh, butoy mahimo. Pero may tagbabae na po para na natay babae ba? Maog yun. Yan po lang ginato, Day. Makita na gyud sa imong ultrasound. Congratulations! Babae ang inyong anak. Mao ba, Dok? Dung nakadungog ka. Babae nga itong umaabot nga anak. O, Day, nalipay kay ko nga babae. Labaw na ko, Dung. Sakit naman ka ang tiyan. Mga anak naman tingay ko. Dong! Dong, sakit na akong tiyan, Dong! Marag mga anak naman tingay ko. Ngalo? Sakit na kaya akong tiyan. Marag mga anak na ko, Dong. Mo ba? Kung mga na, danong taga sa hospital, Day. Buyag kay si Inday, Day. Lagi, Dong. Kalois kinoo. Healthy ka siya, mikawas. Today, Dong. Nakaluto na ko sa tong pamahaw. Kaunan na dito. Musod para bakas trabaho. Okay ka din eh. Ikaw balak ka na ko, eh. Kaya ramang gud na ko. Muanay man saktos, mama. Misaad man siya na ko nga mag-anihan siya sa ato. Aram dili ko na ko maglisod og atiman sa mga bata kung pananglit mo trabaho ka. Mo ba, Day? Oh, mayo, Day. Maog yun. Maong ikaw, ayaw ka balakan ako. Sige na, lihok na. Kaya tingalig malate pa hinon kasi mong trabaho. Sige, Day. Pagkadali sa panahon no, Lita. Musa naman din ni katuig ang kamanghuran sa Inday Marga. Maog yun, ma. Mama. Ma! Kanawa ka to? Nisulti siyang mama! Oh, nakadungog ko. Makalingaw na gining apo, ha? Nak, sige, dali. Balik ako na, Bi. Say, mama. Mama. Ma! Kalipay na kung nakadungog sa iyong first word. I love you, anak, Marka. Recorded by X Thunder Gaming. Si Marka, usa ka malipayon nga bata. Sa iyang unang tuig,
Normal lang iyang pagtubo. Kay bawo na siyang moingon o pipila ka mga pong. Pero, pag-abot niya ako sa katuig kapin, nakamatikot ko nga mura magdunay kausaban niya. Murabag nalimtan niyang mga pong nga iyang nahibawan. O kung sangpito na ako siya, dili kayo siya matanaw. Unya, ang iyang mga kamot, lihok kaayo nga murabag dili niya makontrol. Unya, Nak Marga, ali, hold ni Mama li. Ay, hinay lang. Ali, hold ni Mama li. Day, salamat, Marga. Ay, ang botong, uy. Mura man ni siya maglisod na hinunog lakaw. Makamao naman ta ni siya mo lakaw ato. Unsa? Dong, sa imong tanaw, okay ras Marka? Ha? Ano nagkapangutan na magkana? Ambot ba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati, pero mura man og dunay dili maayos sa iyang mga lihok. Pananggit unsa? Maglisod na siya sa paglitok sa mga pong nga iyang hibawan. Dili na kani siya makakupot og tarong sa iyang mga duwaan. Unya karon, mura pag maglisod na siya og balansi. Bao ba? Ma, si Marga, ma! Si Marga? Nga naman dong! Unsa pa ka nahitabo? Dali ato atuon. Mauna, Dok. Pagkakita namo niya kay nagsishare na siya. Unya, matod sa akong usa ka anak nga mo'y nagtawag na mo, nigtalitong kuno. Base sa genetic testing result, aduna siya Rett syndrome. Kini nga syndrome kasagaran tungod sa mutation sa MECP2 gene. Kining maong gene importante kini sa paglambo sa utok. Unsa, Dok? Normal ug healthy man ang ako anak sa dihang ako siya ni panganak. Pero karon, naguol kay ko kung anong mauna ni ang nahitabo niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Kung ang pangutana, usa man gihinungdan sa Rett syndrome. Genetic pa ni siya? Kung makaanak migpalik, posible bang mapiktuhan sab ang sunod namong anak? Ikaduhang pangutana, na ba ko'y nabuhat nga nakakos ani sa akong anak? Nga nung man dayon may nakitang signs o symptoms sa una niyang tuig. Normal ba nga nawa ang iyang speech nga nakatunan na niya sa una? Ikatulong pangutana, nganong murag unresponsive man siya kung tawkon, ug nganong dili man niya makontrol ang iyang kamot sa pagsigig lihok-lihok. Ikaupat o katapusang pangutana, apil ba dahil sa Rett syndrome ang convulsion? Dili ba ni mas mo grabe ang iyang kondisyon na inidako pa niya? Doon na ba'y tambal nga makaayo ini? Unsa may tambal sa seizures pananglit, kung mabalik man, palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Lita. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magigubayan kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema, kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klase yung pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga every sunrise whispers that you can begin again. Kung mapakyas na sa atong mga tinguha ng kinabuhi, tumba ka, bakod na pamapaha, bakod niya. Continue your journey. Mga tao nga na-realize kung gusto lang may tabos lang kinabuhi, agi sa nagdaghang pangus-pangus. Why mo abot si babaw, o wa mo agig tumba-tumba. So failure is part of success, no? Dili na may end of the line. Why mayong laki nga may nga smooth sailing yung kuha ng kinabuhiya, daghang mga kakulian. So, ang atong magtatampo kanong adlaw, si Lita, 34 years old, may asawa, may 4 ka mga anak, taga San Fernando, Cebu. Wow. Silingan ni nila mga Abillanusa, mga
Dilapinya, Dilaserna. Dilaserna si Gilbert ug si Marie sa Talisay, Lagtang, ha? Ug kisa ba yung mga taga San Fernando? Ito ko na ila-ila dia sa 7-Eleven sa San Fernando, nalimot na mo lang ko kinsa to nga nato niya. Oy, sorry kayo, di na ko kahinom daw. Kinsa to nga na sa San Fernando nga nangaon ming akong kauban. Sorry kayo, asa naman tong listahan niya. Si mga Alikabo family day dia sa Kantawan, no? Nara day, sa Sangat San Fernando, Cebu. Si Eric ug si Lorna Manugas, ha? Eric ug si Lorna Manugas. O mga taga-Inayawan Dam Site, Joseph Tison, Lialin Rabanos, Julius Balili, mayong pagpaminaw. Mga taga-Maasin City, si Nicolas Pero, Samuel Dison Pero, Nestor Dison Obra. Parente tayo na sila, no? Kaya parang lang middle name. Ay, Nestor, ako ning parente kay Obra sa apelido, ani. Attorney Brian Uwano, Entrada, diya sa Toledo City. Dr. Lud Musot, diya sa Toledo City, no? Mayang pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Lita, punto medikal ng problema ni Lita, no? Taga San Fernando, Cebu. Medyo laom-laom ra ba mo? Ako baligkamot lang yung kuha ni Lita. Lisod yung ko ni Muda. Ayaw mo na ito kung pagpahuway ginina. Labad sa itong ulo ninyo sa ito itubagan ng mong pagkukuntana. Ako lang yung paling kamutan, ha? Unang pangkuntana, Dok, unsa mang gyud di ay ning hinungdan sa Rett syndrome? Genetic ba ni siya? Kung makaanak migbalik, posible bang maapektuhan sad ang sunod na mong anak? Well, ang kining sa akong nabalan, kining Rett syndrome, tagsaon ra ni siya, no? Disorder ni siya sa mutation sa gene. Gene mutation. May pagka-genetic loading ni siya, meaning sa kuan ni siya, chromosomes, no? Severe siya neurodevelopmental problem. Ang mga kuan na ni hinungdan medyo dili kayo klaro, pero gituhuan nga genetic ang hinungdan. Kung makaanak mo ug balik, yung tali po kaingon nga dili na posible nga magkadevelop og ingon aning sakita ang Rett syndrome, no, ang sulod niyong anak. Pero manghinaot lang ta nga normal ang sunod nimong anak, no? Sunod nga concern, naa ba ko'y mabuhat nga makakos ani sa akong anak. Nganong wala man di ay ni makitang signs o symptoms. Ani saya sa unang tuig. Normal ba nga mawala ang iyang speech nga nakat una na niya sa una? Expected na siya nga kung na-diagnose og Rett syndrome ang usa ka bata. Nga naa ni siya ay inunta neurological problem like magsigig kaway-kaway ang iyang kamot, nani siya ay problema sa pagsulti, unya ang iyang mga motor skills medyo digit pareha sa ubang mga bata. Unya kadaghanan ani nilalit gamay ug ulo, kadaghanan, no? Dili ba gitawag ni namo sa among pagtuon sa medisinog microcephalic, no? Gamay ang iyang ulo kumpara sa ubang mga bata. Pero makuan naman ni siya. Normal naman po ang life expectancy. Pero po sa uban. Pero kasagaran niya mapiktuhan na ni mga babae. Rare na siya sa mga babae o rare na siya mga lalaki. Mga babae gud ang kasagaran nga maapektuhan. Puro pareha na siya problema ng mga autistic, na mga bata nga na mga developmental problem, maka-prepariha ang ilang manifestation. Sa kumbalikon, maglisod din siya ginhawa, magsulti, murag dili normal, magsiglihok-lihok ang iyang mga kamot. Walay purpose ba? Magsiglihok-lihok. Uban niyang mga motor activities, kuan yun, inunta dili pareha sa uban nga mga bata, including ang pagsulti. Sunod nga concern, nganong murag unresponsive man siya kung tawgon. Mauna, dipektoso ang iyang social interaction. Ang iyang kamot magsigig-lihok-lihok. Magsigig-lihok-lihok ang iyang mga kamot. Usanas mga expected nga manifestation or maobserbahan na to sa mga bata nga na Rett syndrome. Wala na ba gini siya itambal, kundi ang tambal ani niya symptomatic ra gyud, ha? Kung naay mga mo di mao ra gyud, no? Di kami kayong naagi makaayo. Sunod nga pong na apel ba di ay sa Rett syndrome ang convulsion? Yes, murag magkurog-kurog.
Ha, murag magkurog-kurog unya maglisod og lihok, lisod og sulti. Expected na siya. Kay neurodevelopmental problem man ni siya. So something to do with the nervous system. So doon na may tambal makaayo, pananglitan sa seizure, magbalik-balik, wa gyud tambal nga makaayo. Pero kung nag-seizure siya, I can recommend anti-seizure medication, na antay daghang available, lamotrigine, carbamazepine, natay daghan, no? Divalproic, Dipakot. Kung ako'y doktora niya, ako na pong tagaan na ng anti-seizure medication rather than one na libog kay ihatag yun. Sa kumbalikon, wala gini sa specific nga tambal, pero naatay symptomatic nga intervention. Depende sa manifestation sa bata nga nay Rett syndrome. Ayaw kay bulong kung imong ikumpara ang iyang ulo sa uban imong mga bata, okay, upat na bayan mong mga bata, gamay ang iyang ulo. Mo na expected na siya. Okay, so nakasabot ka sa akong speaker ni mo ulit sa San Fernando, Cebu. Kumusta naman dahil si Joel de la Peña o si Juliet de la Peña? Kumusta naman imong mga baka, daghana? O si Pitoy? Naot nga daghan na mo kanding dyan, pagayin niya, remedyo na tag-usa. Buhion ako rin sa akong farm. Okay, so inaot, mga kasabot ka ulit, o ganito sa libuan millions yung naminal sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako Dr. Rene Obra, with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa mga kanunayon niyang pagpaminaw sa among programa, the best radio drama program nationwide. Ako gining balik-balik kay usag mulapad nga itong kasing-kasing maminaw na daghan ba yung radio program sa tibuok Pilipinas. Kita may the best. So, nindot good tingali po do. So, with Atty. Eileen Bathan. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tataka naman. Daghang salamat o maayong araw. Sa ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong shot suliran. Tawagan ako ninyo sa pangalan nga M. 38 anyos, single, ug taga Hinatilan, Cebu. Di ko makakatkat. Ay, ako na kat-kat ko. Ikitig sao. Bitaw, kami nalikat-kat, Binuang. Ikaw na hinong babae ang katkat. Lo, ibang anak ko ay. Hingat-kat na ako, Bisag lumba patag sa kaglubi. Bitaw, kusog yung kat-kat si Cristinoy. Lagi. Pero ako may laki. Sakit maguta ng tiil ni mo. Maong kami nalikat-kat. Ikaw na itigsaw. Kuan. Kapuya yun yung tao nga may gusto ba? Daggan o katarungan. Killjoy kayo. Atin, kita na ni mga gamito na. Hoy, M, bantay bitog mga ayo ka na mo, ha? Sige na lang, oy. Kuyog na lang ko. Bantay! Nanakoy ko ha! Yalatin! Nasawa na nako! M! Yan sa nakuha! Sawa, ha?
Nasawa na ako, Bong! Ay, lagkos nga paglabay, oy! Wala may siya glabay bato. Masayang ginang ibong kuha ko. Di na ako masaw. Bungka gina. Sinasilain na mo! Ay, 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 po! Di natin! Di na sabay! Tayo sabay! Kasakit sa ko mata! Agay! Ano ka ba? Hala, may pagkapusa sa inog ng kay Mito sa pikas mata ni Embong, oh. Ikaw mato'y naglabay ang tugod. Bayin, wala din mo masaw. Sabi niya, inati ka nga, hinaya lang. Ikusog hindi mo sa paglabay. Sakitas ko mata, eh. Di naman ko makakita. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe kasakit sa akong mata. Nga diri mapusa gid sa akong mata ang hinog nga kay Mito. Nga giit sa akong amigo. Di gud ako sa mabuka dayon. Ug halos wa ko makakita. Paglabay og pila ka minutos, naulian ako gamay. Gibaliwa lang to nako kay medyo na okay raman ang akong mata. Diadto pa tong 2012 na hitabo. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig. Misakit na sa balik ang akong mata. Ugo niya. Sakit ang imong mata? O lagi ma. Dili ka nitong atong nalabayan ni kay Mito. Oy, di ko mutuoan na im. Kadukay na adto. Ing nahinuon nga sa pagsige na nimo gamit ang imong cellphone. Ma. Okay, dili. Grabe sad kay ka makapamuwaw sa gigpikat-pikat ang cellphone, oy. Pero may kalang kuwang stug ana. Na, dugay pag yung kang mumata. Og dili na ka makapamahaw. Kapistik ray imong imnon inigmata. Aw di mapas mo ang labas nimo ana. Mata di mo sakit eh. Sa sinelpon, usasad na, mao na nakaingon. Usahay malimtan pangkaon kay sigig toplok ang cellphone. Na, basta dili na nimo undangang bisyuhan nimo mabuta kagyud. Mamo sad eh. May tambal pala si Pondia. Baywag? Nah, ambot lang ka ha kung naaba ka si mama na. Wala ka mangayo si mama. Ganahan pa ka mangayo ah. Palaban ganita niya kay sakit na sa niya akong mata. Yaw-yaw ang hinoon ko. Wala lang ko masulti sa uban pa mga gibati na ako. Sa mo tagog kasabaan na to. Unsa mo nagibati ni mo ha? Gawas din akong mata nga magluha sa kasakit ba. Paningtol kong bugnaw. Nya mo ikanang ikaon. Luod king ako ginhawan. Magsige kong pangluha. Nya mura kong kasukaon ba. Suwaw kay ngitan na og hayag. Pingot pagiking akong ilong. Sus, si mama unta ni mo imong gisultian ana. Lain na sa lagi ko ron bay. Di na ko garag saba. Nya saba mag-ismamagod. Maglagot ko. Unsa? Pero duda mo ko na imong gibati. Bay nga pas mo na. Unsa? Pas mo? Nagatrabaho na unta ko. Apan usahay way ganang itrabaho nini akong gibati. Kay usahay musugmat manggod siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Magsigi og sakit ang akong mata karon. Tungod ba ninyo atong 2012 nga naigo sa hinog kay Mito ang akong mata? May nadaot kang nerve sa akong mata? Ikaduhang pangutana. Hilig sa kumugamit og cellphone o tagdugay ko matuog. Mausab ka kini ang hinungdan sa pagsigi og sakit sa akong mata? Ikatulong pangutana. Usahay sab malimot ko og kaon sa hustong oras. May usahay gani nga kausaragid ko makakaon sa usa ka adlaw. O moinom lang kog kapistik. Pas mo na sab ka ni? Ikaw pa to katapusan. Kung pas mo man ni,
okay lang ka ni nga tuuban? O kinahanglan magid nga maadto kog doktor? Kung mo sakit, okay lang ba nga magtumar lang ko permi o mipinamik? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, M. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usam nako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Meña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo imo gyud. Kung dili para imo, so usahaw mo abli ang pultahan nya di maabli. You try to look around nearby. Kinay pultahan nga sayon ablihon para nimo. So dili tam kumparar sa uban. Kanya-kanya tag diskarte ning kinabuya. Di man ta pa pitaka bay. Na kay millions na sa ko'y kwarta pero dili lang millions pero enough sa akong panginahanglan. Okay? Nga atong magtatampo karong adlaw si M. M raman iyang gibutang sa kaning M, no? 38 years old, single, taga Hinatilan, Cebu. May tungkol siya problema sa iyang mata ba to? Yung mga bati ang tos kasama. Kaya may mga taga Hinatilan, mga kaburnay, isa to yung among gisutingan dito baliste, nalimot ko dito sa bukid sa Hinatilan. Parinti nila ni Derek, nalimot ko sa apelyido. Sorry kaya di na ko kay namdom. Anyway, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi namo diya sa kining Hinatilan ba to or sa basta diyan dapita sa Hinatilan, ha? Mayo po paminaw na lang gay, no, mga taga Barili, mga Linda Ulindag, yung mga kuan, mga taga Lupa, Servano family, mga taga Pitos, mga Bamunyo family, Larudis ug Ruben, mga apo ni ng Silis Ugberto diya sa Kalindang Karkar nga tagalantawon, mga Alcosiba family na may natog makanta tog usab si Ninya ug si Genevieve, no. Mga ito sila manganta, mga Satori family, mga Tagalantawa, no, Nanay Luz Bastatas, mayong pagpaminaw, mga taga Pinamungahan, Prido Tikay, silingan ni Winero Soros, mga Ginoo. Naaday dia si Dexter Magaliano, dihan dapita, no? Tito Rindon, Idric Capiral, Richie Franza, Patricio Kuyon, ug si Jot, no? Chongbian. Ako mga kauban sa Cebu Maginoo Lions Club. Payong pagpaminaw, okay? So going back to our center, si M. Punto medikal ang problema ni M, no? Unang pangutana, magsigig sakit ang akong mata karon. Tungod ba ni adtong 2012 nga naigo sa hinog nga kaimito ang akong mata, may nadaot kahang nerve sa akong mata. Posible nga may nadaot sa imong mata kay kanang trauma mabitila usahay magkuan ni siya kanang retinal detachment, kanang uban ng mga boxer bitaw maigo ang mata sa suntok, mga kickboxers, mga contact sports, posible madaot ang mata. So kung naigo og kaimito, bugat pa yung kaimito, labi dako-dako nga kaimito. Naigo ang imong mata. Ako naigo akong mata sa una, siatom, pero wala man po dinon ko mabuta or samad. Sa kilid ra wagi sa sud. So posible nga naay nadaot nga nerves. Doon mo nga to ni Dr. Edward Tan or ni Dr. Jojo Aquino. Edward Tan sa maternity hospital yang kuan dapit dool sa Vicente Soto.
og si Jojo Aquino na si Bobeles og sa Pepitol Socor, no? Kompleto ni sila mga kahimanan dia, na sila mga microscope o mga magnifying glasses nga musuta kung unsabay na damage dia sa imong mata, og di know what to do in case na ay damage, no? Okay, sunod nga pangutana. Hilig sab ko og gamit og cellphone og tagdugay matulog. Mao sab kaha ni hinungdan sa pagsigig sakit sa akong mata. O ya, ma-eye strain ka ng sigig cellphone, no? In fact, usa sa mga hinungdan aning mga bangungot o kanang mga mamatay lang matulog, kanang magduog og cellphone. Nabay anay radiation, I'll tell you, no? Kanang mag-on ang TV hantod magbuntag, maglimot kag off, dili na maayo, ha? So, naanay i-emit nga radiation ang atong cellphone nga 24/7 na lang nang naa sa pirming atong kuan. Ba na natural nga limit ang atong vision, no? Kinahanglan po ta og ma-refresh, ma-rejuvenated ang atong mata, makapahulay, no? Na dili lang kay pirmi lang na nagtutok og whatever nga imong gitutukan sa computer or mga unsa naman lang diha, no? So naay mga glasses ron nga gina-advertise nila, ganang gitawag lang polarized glasses, no? Kan prevent ang mga ingon anang sobrang ko labi nagdiya ka sa gawas, tutok ka ng sunlight nga kuan kayo, so maka-minus ni siya sa inonta damage sa imong mata, no? 20-20-20 rule, no? Mulingkod ka og 20 meters from a distance nga imong tutukan, o nya mga 20 seconds pod nga imong kuan imong mata, dili na kay magsigi ka og tutok sa imong cellphone o sa imong computer, ha? Naabay po na siya psychological effect. Ay kung ang radiation magod, maana siya inunta effect. Makakuha niya siya eye tension, uban niya makakusog headache, ma-eye strain ka. Ha? So, limit. Doon po kayo mingon nga, ayaw na gamit o inunta gadget. No? Limit lang. Dili na po magbuntag, magdulog ka ng imong cellphone. Ikatulong pangutana, usahay sa malimot ko og kaon sa hustong oras. Kay usahay nga kausara gyud ko makakaon sa usa ka adlaw. Og kape stick ray akong imnon. Pasmon masab kani posible. In fairness kuan ka ng bitaw na mga komedya lang ko ha. No offense to the mga Ilonggo. Say ko may komedya ko ta. Dito serious kayo. Nga hambugay li. To sa amon to kada bagting kaon dayong Cebuano. Dayang bugiro lang ka nganong daot maligi ka. Sa syalan ba di ko daot nga sa amon isa ka adlaw ka isa mo lang bagting. So pareha ni nimo 1 day 1 lang ka. Katulo ta mo kaon sa kadlaw dili kay bisag duha kay maayong sudan kaon lang yun natay protein, carbohydrates, mo unsa pa madlang mineral nga kinanglan sa proper functioning sa atong lawas. Di kay kausar ka mo kaon. Posible pang mahitabo nimo mo-develop kag ulcer, no? Kay mugaling ba yan ang atong tiyan, sumusugot na og sa dili. Dito mingon, ayo sa glihok ron, wag ko gikaon. Sige naglihok, nga unsa may tabo, magsige ni siya galing nga way sod. Kay wa ka mukaon, magasgas, anto nang magka-bleeding ka sa sod, mo-develop kag gastric ulcer or gastric problem. Alright, sunod nga pangutana. Kung pas mo man okay lang kaha ni nga og tuuban o kinanglan bagyod ng mato. Usay tuuban ka ng pasuhan, mo man po tuuban pasuhan. Kung sakit lang ang magtumar lang kog pirmi og mefenamic acid. Kaya mefenamic acid is non-opioid analgesic, no? Parehanig paracetamol, ibuprofen or acetaminophen. But kung ang imong problema nagka-ulcer na ka diha, di madag mefenamic acid oy. Ibe mo ang sakit, mo balik gihapon. So wakoy ka komentaryo ng tuuban, pero kung ang pagsuta sa amin, imong ihi, tai, o labi nagma-endoscopy ka, nanay gas-gas imong tiyan, kay di ka pirming mukaon, mga antacid, no? Antacid. So may mga examples ng antacid, daghan, Crimalin, Primilase, Maylanta, mo na mga ako may balan mga antacid, or proton pump inhibitor, no? Like, sa may mga omeprazole, no? Mo na akong may numduman, no? Mo na ihatag na mo kung naay mga gastric problem, no? Di lang ko mo kumonteryoan ng tuuban kay basig na masuko na ko ng mga
mga pet healer or mga doktor diya sa barangay, no? Kaya you continue sa inyong naibalaan kay di lang po ko mo komentaryo kay di man na mo ay among gi-estudyuhan sa College of Medicine, no? Alright, so hinaut may nakutlo kang pagtulunan diya sa Hinatilan, Cebu, no? Silingan nila ng Dexter. Lamat tayo, Dex, sa bugas ng imong gi-deliver sa balay, ha? Na sigurado na kung nako'y makaon ng susunod ng mga simana. So once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga radio program sa Aramen. Taas kita greeting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aramen. Daghang salamat o maayong Ini, nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayo nga daw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si John John, hingkod ang pangidaron, Minyo, taga Davao City. Punto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa akong habit. Nga gusto na gid unta nako nga malikayan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Maripis sa boy. Di ka mo manuktok. Gusto sa ginamong amawa ka, uy. Nag-unsa na mapud ka. Tana pang gina siya, eh. Kita naman na siya. Sino ba? Pagkatong panuktok, alam mo kabantay ko. Kisabay na hitbaw, uy. Nga mo na imong gibuhat diha. Ikaw unta nga nagbuhat, ana. Ikaw mo ay panarangkag siguro. Amaw gitong tawhana ka, uy. Kapila pa kang mitira na ako gabi, unya karon nag-masturbate pagit ka. Hoy, babae niya eh. Sabi na kang ay makadungog. Da, tanong itong mga bata sa eskwelahan. Ako nang nahatod. Bebe. Iwason ta na, be. Aron di na ka mag-masturbate diha. Ay lang. Masturbate lang ko. Unsa? Gabag mo juga Junjun, oy. Abtan ni kasi mga asawa ba yun, John? Buang nga di eh. Bisan di kasawa pa na ako ang kasakop. Uwaw man po di ay. Amawas yun ni mo, eh. Kabi na yun mo kahigal ba, eh. Ambot pito ba eh. Bisan may asawa na ko, ganahan mo ko. Ganahan mo ko nga mag-masturbate. Amawa yun mo, eh. Sige. Kung mas mag-enjoy ko sa masturbation kaysa magamit ko sa kong asawa ba, Rick. Unsa? Wan abay, nayabag niyo ka ba, eh. May gani, wag ka na palungan ni Marifino. Kinadto, kanunay na namo nga lalisan. Kanunay siyang mahibos na ako, pero kadugayan. Nagkasabot naman siya. Kay, asa bilagig mamabay ko, di ba? Habit, oh. Mas maayo po siguro na, og mamabay ka ba, eh. Kaya makasabot pa ko ni mo. Kasi ingon ana nga moingon kang mas mag-enjoy ka pa ng buhata, eh, kumpara kung mo hilabot kasi mong asawa. Sus! Nga lagi ba, tinood yun na eh. Huwag ko mahibaw kung anong mas ganahan ko nga mag-masturbate kaysa sex. Bay, Jun.
Mo abroad ka, Day Marife? Mura di man kita dali mo asenso din sa Pinas dyan, uy. Maong mo-abroad ko. Na, samot. Recorded by X Thunder Gaming. Nakalarga gyud ang akong asawa sa abroad ug mas misamot ang akong gana nga magsigi og masturbate. Halos kada adlaw na. Apan paglabay sa pipila ka buwan o tuig, may lahit na nako. Limtano na kay ko. Asa mo gito eh? Kilapit sa kong una-huna. Uy, kunahain ba ito na ako mabutang? Asa? John, sa may Oh. mong ipangita. Niyan na di ka ma? Tuwa ng mga bata sa eskwelahan, ako nang nahatod. Kay may gibuhat ka manggod ka ha. Lagi. Nya, nawa man ang akong lapis diri. Hmm? So, man ako sa pagtiwas na nagpanday nining akong gipanday karon. Lapis? Hala no, kana di ang nasa imong dunggan. Ha? Asa? No! Say, pagkabisit ba ya? Ah. Sus, ganina lagi kong titoy pangita. Huwag na ako makit eh. Upay, ikalakaw ng mga bata. Huwag ko laing magamit. Aw di sad ka kagamit sa mga bata. Kung mo imong gamiton. Kaya sa matay gamiton nila sa eskwelahan pod. Kapag ka napisa ka. Ah, Da- good. da- da- oh. La, Kapag kang napisa ka, mawa ni mo eh. Ngano gibalik-balik na nimo imong lapis? Imbis nga imo na unta nang nakitaan, gibalik-balik noon. kalagot eh. Kapoy kong pangita. Nalangay lahin ako sa kong gibuhat. Kalagot. Naon saban taon ka karon John. Limtanon o sa puton naman kaayo ka. Ha? Wali ka mahibawa na. Nga makalimtanon magka nang magsigig masturbate. Ha? Mao na sulti-sulti nila. Ug nakasuway sa kuana, bay maong di undan ako anang magsigig masturbate. Uy, Mo ba? ug mao po nang sa puton pud ka. Tungod gyapon na sa pagsigig na mag-masturbate bay Junjun. Unsa? Marag dili ba ko makatuo nga mo na hinungdan sa kong gibati karon? Kay kini ra gyud ang dili na ko gusto nga biyaan. Kini nga maong habit, ilabi na kay wa diri karon ang akong asawa. Apa nabalakan ako sa akong mga gipamati karon. Dali lagi kong saputon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, bisan doon ako'y asawa, apan mas ganahan gyapon ko nga mag-masturbate. Doon na ba ko'y diferensya? Nga mas ganahan man ko nga mag-masturbate kaysa magkikilawas akong asawa? Ikadahong pangutana, samot na dihang miabroad ang akong asawa, halos matag-adlaw ko nga mag-masturbate. Sobra na ba ning akong gibuhat? Makadaot ba din ako? Ikatulong pangutana, limtanon na kay ko og saputon. Tungod ba ni sa pagsige na ako og masturbate? Ikaw pa to katapusan. Nabalakan ako karon sa grabe na akong pagkalimtanon o pagkasaputon. Kung tungod man ni sa pagsige na ako masturbate, unsa may akong buhaton nga makalikay ko nini. Alihog, tabangi og tamagi ko. Kini ang akong suliran. Junjun. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga nagdaghan na sad karon nga mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, diba sa mong buwatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Biling, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, walk with quiet confidence and humble strength. Maayo ko noning magpaubos, nindot ng paubos. Pero
Akong eksperyensya sa kinabuhi. Og perme lang po kang magpaubos, matang yatakan gid mong liog, ganto din nakakaginawa. So naagid po'y panahon nga magpaila ka kung sa po'y mo kabuga. Ha, mao na ko istorya lang. Nindot maning humble ka, pasensya, paubos, pero ginabuli ka, kitawag ka honorable bisag dili ka barangay opisyal. Adi na pwede ay nga ginimcalling ka, binagang munim call nimo ng supposed to be kanang respected member of your group, dili na siya pwede. Dili na pwedeng Dr. Obra. Okay? So, okay lang magpaubos dito mga hambugiro, pero yatakan na sa sukli ay. Ano man day? Okay, nangasaba ba ko? Yaw-yaw lang. Okay. So, ang atong magtatampo kanalawa si Junjun. 30 ang pagidaron, Minyo, taga Davao City. Si Junjun, taga Davao. Kung mga kulig niya sa Davao, no? Musta na ba si Undo ug si Michelin Good sa Zamboanga del Norte, no? Narcisa Villanueva, ito yung mga apelido. Diya sa Sindangan. Sindangan ba to? O sino Sindangan? Si Winnie Baltonado, perming kauban ni Presidente Gigi Uli sa mong council sa Lions Club President, no? Nagpuyo sa Banawa. Tuburan ko ni si Winnie. Muabog Pilar Kamutis, si Agsungot, Jis Borja, ug ang iyang misis. Mga taga Barile, mga parente ni Doktora Pete Kausin Siliuna, si Nida, si Gloria, si Maika, si Annie Lor, Teresita, Nati, Nancy, DB, Reggie, Wilson, Doktora Marinas and family. Ko akong usabon nga akong migo si Gilbert ug Marie de la Serna with the Emphasis family nga si Lourdes, Momoy, si Arlene, si Lee. Salamat kayo Momoy ug Lourdes sa saging nga inyong gipadaan ako. Lingaw kay kog kao, no? Daghang kayong salamat. Mga tagay na Banggabol, mga Veronica Buning Husoy nga Intal family, no? Nga sila si Virgilio, Artemio, Maritis ug si Lura Husoy ay Nabanggabol. Lingan nila ni Engineer Dudong Abilia, no? Kapamista ba ako sa inyo dugay ng panahon diya sa Santo Rosario o Bohol, no? Ang mga taga Negros na lingan lang ni Car Navarro Basiliuti. Musta naman, ha? Ug Winnie Rosoros. Pero pa ni mag-chat na ko. Okay, da sa pinmungahan. Glasirio Galulo sa Cagayan de Oro City, no? O Dr. Leo Ramirez diya sa Bukidnon. Si Lino Arangues diya sa Davao, somewhere in Davao, no? Musta naman mo diya. Okay, unang pangutana ni Junjun. Sa naman to. Pangutana niya, no? Sumasabati ko sa drama. Bisan may asawa ko, 30 pa edad din Junjun, ha? Bisan may asawa ko, apan mas ganahan gyapon ko nga mag-masturbate. May diferensya ba ko nga mas ganahan man ko mag-masturbate kaysa makig-sex sa akong asawa? Mas nipog imong asawa Junjun ug di na pud maligo. Di na pud imong asawa nga pahumot sa nga to gamay pud oy pero kay kini magong sex about mag-iskot tag sex, no? I hope nga walay mga minor na minaw na to karon. Namon gani siya inunta excitement or appetitive stage. Kinang gana pa nagkaon ba? Nga ganado ka. Nga because na kay gana, may excited ka, may stimulated ka, hantod nga mo climax ka, maabot kag resolution. Pero kung imong asawa, wala lang pod arig, hindi na po ka ma-attracted pod, no? So man na mag-masturbate na lang ka. Say, mga media bitaw ko sa akong mga estudyante. Ako nang giingnan si akong migo da sa dinis sa DYHP nga si Juan. Yun na nga, Dok, tinood ba na nga hasta mga babae mag-masturbate? Sa among libro, 50% sa mga babae mag-masturbate. Ha? 50%. Meaning, sa duha ka babae, usa ra mag-masturbate. Sa mga lalaki, 99% mag-masturbate. 99%. Ang kanang nahibilin nga usa ka porsyento, 1% nga nahibilin, bakakon. Katawa na yun. Katawa na yun. Wala gina. Dahil komedya ng tinood. No, labi na gyud og bata pa ka. Parehaan ni Junjun nga 30 pa edad. Paspas pa kayong production sa androgen, mga testosterone, no? So, unlike kung di ka senior citizen, medyo luya-luya na sad. Normal na. Ingon na. Kaya di lang ka mang rape, no? Maay na lang kay sa makihaan ka rape.
or act of lasciviousness kay tuwa na ka sa gawas nangita sa imong sexual satisfaction. Tunod nga pangutana, samot sa dihang ni abroad ang akong asawa na ni samot na gano'n, nagi kay kuan yun, no? Halos matag-adlaw kong masturbate, sobra ra ba ning akong gibuhat, makadaot ba ni nako? Okay ra na siya. Although naanay siya yung mga side effect ng masturbate. Kung sa may mga side effect ka ng permi na lang po ka, masturbate, low sperm count ka, nadali ka kapuyon, maglabad di mong ulo, sakit di mong likod, kanya na kay erectile dysfunction in the long run, kay mag-anxiety mga. O niya, ang imong low self-esteem, muubos. Ang mindset mo ba, medyo apektado. So, mga na nga, although kanang mga edad ngayon aning 20s, 30s, kusog pa kayong production sa testosterone, pero kinanglan na, ma-control po na nimo. I rather advise you, Junjun, to involved in some other activities. Not only mo focus yung ka ng sexual ng mga satisfaction sa kinabuhi. Yung ka mo kuhan og sports or whatever, no? Nga may diverted ang imong na rather than mo focus ka about sex, no? Labi nagsigkag tan-aw og porno da sa imong cellphone. So, expected na nga, kapuyon ka, nga, so, due to constant masturbation, swelling, or infected na ng imong sex organ niya. So, maka-release ka sa imong energy or some other reasons, dili lang pahagi sa sex or masturbation. Sunod nga pangutana, limtanon na kayo ko og saputon. Tungod ba ni sa pagsigi na ko og masturbate? Sa ako nang ginaingon, dali ka kapoyon. O niya, mulo ang imong self-esteem. O niya, dili na ka makatulog og sakto. So, mga nang mapiktado po ng imong memory. Kay weak man ka. Kapoyon ka. Manakit ang other parts of your body. Mag-anxiety ka. Mga na nga, maapektuhan po ng imong focus, imong concentration. Expected na siya. I do not know sa imong trabaho. You rather involve yourself in some other activities nga may spend ang imong energy not only through sexual outlet, no? Other form of pag-spend sa imong energy like sports or sa mga trabaho or sa pamaliha kay dili pod healthy nga permanent mang pod. Kay kato ang gingon ako, maka-lower na sa imong self-esteem. Okay? Maka-cause ni siya inunta body weakness and fatigue. Sunod na pangutana, nabala ka na kuron sa grabe na kung pagkalimtanon o pagkasaputon. Muna, apektado lagi ang imong mood, no? Unfounded mindset or di kakasabot. Tungod na sa pagsige na kog masturbate unsa mga akong buhaton nga makalikay ko niani. Akong naingon, you look for some other outlet, no? I do not know kung unsabay mahilig nimo, unsabay sports mahilig ka. Ako sa una mahilig mong kog lawn tennis nga di na mo ko kaapas bola kay medyo di na kayo ligon akong tuhod. Ning chef ko kining pickleball, okay way po sington ka, ginagan ka, malingaw ka. Di kay magsigilar sa kagunahuna dar sa imong kwarto, tan-aw nimong cellphone, mga porno nga mga salida, siyempre matintal ka nga mag self-stimulate ka, mag-masturbate ka. So you eat a healthy diet and then exercise. Not only exercise but you exercise. Okay, John, hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo. Basta 99% sa mga lalaki mag-masturbate, ang nabilin nga 1% baka ko na. Mano akong ingon sa akong mga medical student. Katawa sila kadang pakatawa dang tinuod. Alright? So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo John og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Eileen Bathan nga akong partner for legal problems. Ayun yung makanunayon nga pagpadayon sa pagpaminaw sa mong mga programa. The best radio drama program nationwide. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakarman. Daghang salamat ug maayong